Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mukining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Toledo City, Cebu. Ang gatong matatampo, nagdahal sa nga Mark. Bay, Mark. Bay. Narap ko ninyo student. Guwapa ko. Ha? First day ba gani? Mark. Ganso may bagay ba? Mao ni istorya nila. Kaya na may ibang kasmita to. Nagkadungan pa indulan ng bayana. Oh, tara baya. Ha? Murag maunang napaingon din eh. Awa. Ha? Kuha pa to siya. Puti niya, straight kayo buhok. Natural kayong beauty. Wala na may tingog. Di ko pahan sa kasa. Ha? Good morning. Pwede mo matana? Asa ang room sa section Amethyst? Dinhira, miss. Classmate na ta. Todd, ako na si Mark. Ako pa si Julie. Ay, uy. Late na ko da. Wapa ka na late, miss, ay. Wapa man sa daan teacher. Mao ba? Ay, thank you, Lord. Sige ha, thank you. Musod na ko kayo. Magitap ko akong kalingkuran. Sige. Oh. Bay, unsa na? Unsa na? Gwapa to siya, bay. Ingon bitaw ko nimo. Bay, naan ba uyab si Julie na? Ano? Di mo siya kamay bawa na. Na ako uyab bay. Ingon na ito ba classmate nga nasusuodan niya. Na ako mag-eskwela sa iyang previous school. Mau ba? Wa na di kay chance bay. Take naman di ay. Ano ka diyo? Atik pagkira. Bisag dili pa ka mo ingon pero klaro kayo. Naibugan niya. Bay. Okay, class. Na ako'y pabuhat ninyo, ha? This is your project for the first grading. Maghimo mo og short film. Either love story, suspense, horror, or tragic. And para way mahay, kaboy mo pili sa inyong kaugalingong genre. Magbunot ta. But first, mag-grouping sa ta, ha? Let's count 1, 2, 4. Starting from the back. Yoya baya. Ka-group na sa Julie. Uy, sabo. Practice mo niya. Bay. Magsabot mo yung ipamuhi. Guys, love story man ito Mark o Julie, kamo na lang duha ang lead cast ani ha. Okay ra ko. Kinindot siyang pahiyom. Uy, kisay na ay kamera uy, kay para natin magamit. Ako. Naara ko sa amo. Kato na natong gamiton. Ay, salamat. Sulbad na kita ha. Okay, sige. Ugma, maghinahinan na tanin niyo og shoot ha. Maghimo ko og script karong gabi eh. Sige. Excuse me ninyo ha. Hello? What's up? Baya tinuod ba? Muralig. Naghilat mo si Julie. Saan ka nahitabo? Ako siya doon lang, Julie. Mark, sorry. Doon na kayo problema? Naghilat lagi ka? Okay ra ko. Di ka okay, uy. Kaya kung okay pa ka, di na ka maghilak. Resulti nilagit ko, Mark ha. Sakit kayo akong tunggahan. Mga nagatag sa nila na kayo ma-reply ako kuyab na ko. Gano'n naman na sila ay kuyab. Ginsam sila pa kayo ba? Namalihog man ko sa kong amiga sa previous nga akong eskwelahan. Nga panidaan siya. Kay cold naman kayo siya na ko. Ang dili na siya manawag niya. Tagsa na lang kayo ma-reply sa akong text. Oo niya. Ganina lang. Nanuwag man akong amiga. Hinagin na sila. Ikuyab gawas na ako. Hila ko gibuang. Ay, sakit kayo, Mark. Julie. Julie, gusto na, uy. Gusto na. Tingali, diligid ka mo ang para sa usag-usa. Ayun na ilaki mo, boy. Guwapa man ka. Dagan paglalaki nga, mahimong dili ka pasakitan. Mark, thank you ha. Ha? Saan sa man? Sa imong pag-comfort na ko paghahapon. Okay ra to, uy. O niya, okay na makaka. Dili pa totally okay, pero hoping soon. Naiba kong dili sa yan, Julie. Ang imo lang nga, you just have to trust the process. And soon, you'll get there. Thank you. Kana ba?
Pahiyom gyud kay sayang kay ang imong kagwapa kung magulguol ka. Kinahanglan ako i-practice akong self kay mag-shooting para bata. Basin unya mabati ang outcome. Tungod lang ako. Mao gyud. Mao gyud. Ikaw niya mahinungdan. Nganong mahagbong mi. Unsa? Joke ra oy. Bay, doon sa malagi ka mong Julie. Di ba naman na siya uyab? Buwag na oy. Ganyan sa maniw pagkaibaw. Nagastorya man mi. Gibinuangan lang siya sa iyang uyab. Luuyag din Julie. O pero bay, mo na niya mo chance. Panguyab din siya, mintas single pa. Unsa? Maabi pa lang, i-take advantage ko sa iyang sitwasyon bay. Di mo ko na yung unaan agad. Ikaw, bahala ka. Maunahan kita ka, magmahay ka. Bay, Mark. mo na Julie. Ang tinuod. Sa una pa lang akong pagkakita nimo. Nagagusto na gid ko nimo. Pero gipugnan lang ako ang akong kaugalingon. Tungod kay nasayod kong doon na kay uyab. Mark. Ayaw na una nga. Ni-take advantage ko sa imong sitwasyon. Andam kong mapaabot, Julie. Kung kanus ka maridi pagbalik. Gisugot na ti ka, Mark. Tinuod? Yes. Tungod kay ako nakita nga. Buotan ka. Og dili lisod para sa usa ka babae nga mahigugma nimo. Yes! Thank you, Julie. Isaad ako. Dili tagid ka pasakitan. Salamat, Mark. Wow! Congrats, bay! Uyab ka man Julie. Mao lagi bay. Walang gidam ha. Ingon bitaw ko nimo. Di kay maglanglangan pa ka. Tingnan mo ka uyab ng lain si Julie. May gani kay gisugutan ka. Mao lagi. Happy third monthsary, babe. Happy third, babe. Tulad na nita ka buwan, no? Mao lagi. Mura lang gahapon pa kung nanguyab nimo no. Maog yun. I love you, Julie. I love you too, Mark. Hinaot nga, dili mausab ang imong pagbati nako, Julie. Tungod kay love kayo ka. Love set ka ayo di ka, Mark. Bay Mark, pila na magkaadlaw nga wa mo eskwela si Julie? Asa day? Mao lagi bay. Nabala ka na gani ko kay di man makontak. Ha? Wala sa mo text ako. Unsa ba day? Adto as ilaw eh. Pagsusi ko na unsa. Mao na problema bay. Kay wagid ko kay bawog asa ang ila ha. Wa mo gid siya musulti nako gud. Dili siya ganahan pud. Kay sabaan daw siya siyang gidikanan. Class, attention. Uy, Oh, Everybody, listen. yes ma'am. I just talked to Julie's mom. Kay mag-usa na kasi man nga wa mo eskwela si Julie. Her mom said nga i-drop out na lang kuno niya kay dili nagaganahan mo eskwela si Julie. Tungod kay nabuang sa uyab-uyab. Oh. Nabuang kuno sa iyang uyab sa previous nga iyang eskwelahan. Kinuo ko. Mao Bay. nga kamo class, akong advice ninyo. Di mag-uyab-uyab na gani. Kinahanglan nga kamausad mong mugawas. O kung mahimo, ayaw ihurotanan. Pagbilin o para sa inyong kaugalingon. You're still young. And you still have a long, long way to go. Enjoy life. Sakit kayo ang nahitabo sa mong relasyon ni Julie. Pero matod pa sa giingon sa akong maestra, nga bata pa mi. Enjoy sa namo ang among kinabuhi. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Mark nga taga Toledo City, Cebu. Ang mong kaagi kabata ng duwa sa radyo ni Jelly Haka ug kabos sa direksyon ni Priscilla Recanal. Kamu usab mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong ginapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakaw. I-address lang ni ining tulumanon, Han Timanan sa Sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania Boulevard, Cebu City. Umagaha ipada sa Han Timanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod hikayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ngayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumano kini ang akong suliran. Labinan ni Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako di ay si Baby, lingkod ang pangidaron. Minyo apan wa pay anak, taga Barilis Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini ning akong sitwasyon. Namabdos naman unta ko, apan nakuha kini aron ni hisabtan ingon ini ang mga panghitabo. Unsa ba na surprise man ako? Imo magi ko nga giparalis pag Tag-ana. nagluto na sa kag-utan nga tinunuan. Ah! Paborito. Grabe ha. Nagtuon na lang gid ka nga ang matag isurpresa nako nimo utan nga tinunuan. Mo ba na pirmi nimo nang isurpresa nako? Makawa dan sa akong kakapoy kung patambalan ang akong kagutom.
Panington tanan ng linutoan nimo, labi nagtinunuan. Aw, di ay utan? Unsam di na? Kani ay Oh, unsa man eh? pregnancy test. Pregnancy test? Oh, og tanawa. Positive. Ha? Mabdos ka? Oh, murag di ka kakatuo sa. Oh, nagandoy ba ito na? Nga mo mabdos ka kusab. Unya, mabdos ka di ka? Oh, lagi. Naon sa Yes! siya, oy. Yes! Yes! Salamat, Lord! Gatagan gimi ni Mugliwat. Ang pingin ni Habi. Ha? Ay, paghagog ba ayo din sa bay? Oo, Ha? udong. Ang pingan ko na gyud ang atong anghel nga niabot nato. Ma, Ay, may kabisita ka na ako, burot. Kadako na ba si Muntian, uy. Pila nung di nakabuwan? unom na ni kabuan, ma. Ay, maudi ang klaro na na. Pero tayo pa, nga nung nagluyabang ka? Mura makong kailan tanon, ma. Sa? Uy! Maong lagi ni ako. Kaya wa man si Badong sa amo. O kung may baw kung unsay akong imnon nga tambal. Uy, ayaw pa patakag tuwarog tambal. Kay mabdos ka na ba? Bibi, diri, tayo sakto. Kay atiman nun ka. Uy, init man gaday ka, uy. Gilantan ka na. Pero sponge ba tagimahimo na to iniron? Aron maubos na ang imong kainit. Bibi, ibutan ning thermometer sa imong ilot, bi. Aron ato mahibawan kung pilay imong temperature. Kay maganda man ako planggana og tawel para trapo nimo. Mag-sponge bath ta. Kilain kit sa akong gibati. Ang akong baby kasod sa akong tiyan. Ang sasadgahi yung gibati. Baby, baby, kapit lang gid ha. Oo, nitingog na ng thermometer. Oh, ma, tanaw ako na palihog, ma. Di ko no. Uy, ginoo ko. 40 ang imong hilanat, bebe. Unsa? Bebe, mag-sponge bath dahin ta. Aron mo us-us ang imong hilanat. Kumusta naman ang gibati, we? Nahawasan ako gamay sa akong hilanat dong. Apan panindo ka kilid na ako ba? Nga murag ang akong right ug left ovary tingalin ni. Sakit man, Unsa? magngut-ngut. Ug murag wa naman kumubati nga mulihok pa ang bata sa akong tiyan. Unsa? Adto na tag sa imong doktor, be? Adto ta sa ospital? Uy, Dok, wa na may heartbeat ang bata. halos dili ko makadawat sa nahitabo sa lain na sad na akong gimabdos. Mao nga gipa-ultrasound gid ko aron pagsiguro. Og na-confirm gyud nga wa nay heartbeat ang bata sa akong tiyan. Nakuha gyud kini. Unya. Uy, sama kasakit, ma. Kaduha na gyud ko makuha eh. Ay, na. Gusto na ni Ana. Hindi gituod na lalim. Pero ayaw ka ko eh. Kay mga bata pa kamos pa doon. Magkahimo pa kamong daghan. Ma, Kung may mawa, may mapuli man gyud. Ang importante nga nahibaw mo magkaanak pag ay mo. Mong paghimo mong daghan. ma. Ah. Bitaw, gusto si mama. Ngano mag-ulbang ka nga makabuhat pa man tagdaghan? Naapamangkon na ko ang kadlok badong. Human nga kaduha na ko makuha eh. Ha? Mahadlok ko nga masubli na sad ang maong hitabo. Ayaw pa ko na nagsama ana eh. Di pa sabot ba kang mama ha? Nga dili parehas ang pagmablos. Nataymingan lang gito mga bata nga naatlan nga gilantan ka samtang nagmablos niya. Di gito para ato bataa. O nga, move on na ta. Buhata lang taglain. Badong. Oh, kumusta mapag-adto mo sa sentro, be? Yes, dong. Mabdos na sad ko. Yes! Thank you, Lord! Ah, ang pingi ka na imong gimabdos ron, ha? Dahil, bibi? Giingnan tabitaw ka mo mabdos kapag yung usab. O tanawa, imabdos ka! Ma, tabangi ko ampo, ma. Nga ma-okay na lang unta ning akong gimabdos karon. Uy, ayaw pag hunahon nagdautan. Kadili parehas ang bata. Anak, kay hatag ka na pag-usap sa Ginoo ninyo. Plano gud niyang hatagan ka mong anak. Hinaot pa unta, ma. Kay, nabalaka ko. Kaya ang kaniadto na akong gibati. Gibati ko na sad karon. Nagsakit-sakit na sad akong pusoon, ma. Og, init-init ko, ma. Unsa? Maugid ni, uy. Og mo dako-dako na ang bata sa untiyan. Magsige sa ko kaihion. Mapay sakit ang akong pusoon. Ah, nila ko sa banyo. Oh. Hala.
Unsa man ini asa akong underwear? Dugo! Dugo yun! Ginoo ko! Ang akong anak! 13 ka adlaw ko nga nagspotting ug mao gihapon ang nahitabo. Subo kaayo nga nakuha na sad ang bata nga akong gimabdot. Apan wa mi mahunong sa akong bana kay gusto lagi gyud mi nga makaanak. Wa mi mapakawa sa paglaom bisag katulo na ko makuha. Apan wa na gyud ko mabdos pa karon. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa man kay posibleng hinungdan nga malaglag man gyud ang bata sa akong sabakan? Nganong dili man sila magdugay? Dautan kaha ko og matris o ovary maong dili sila mabuhi? Ikaduhang pangutana, hilantan ko nga tag 40 gyud ang akong hilanat matag mabdos nako. Og magsakit ang duha ko ka kili. Murag ang right and left ovary nako. Nganong ingon ana man kataas ang akong hilanat kun mamabdos ko? Ikatulong pangutana, human ko makuha ikaduha, wa na gid ko mamabdos pa og balik. Tungod ba kini kay nadaot na ang akong matres nga kaduha na ko makuha? Dili na gyud ka ko mamabdos og usab. Ikaupat ug katapusang pangutana. Unsa may akong buhaton aron mamabdos kog usab? Ug kun puhon mamabdos pa ko. Unsa pa may buhaton kung pag-amping aron lang nga dili mahitabong makuha pa ang akong anak. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, baby. Mayong adlaw mga suking tig paminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, yan na sa bako, maging-uban kaninyo si Dr. Rene Obra sa inyong mga kalibo o gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kaninyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page o sa atong buhatan din sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Sa inyong mga legal ng mga problema, si Atty. Eileen Bathan ang bahala diyan na, no? Sa social distancing lang gyapon niya antod karon. So, ang atong maputlo nga pagtulunan karong adlaw, sometimes your plans fails, but God always gives you a better option. So, ayaw na give up na yun, o mapakyas ka. Failure is part of success. Wag itaw nga successful ka moagig kapakyasan. O kitantanan, moagig kitag mga obstacles kakulian. So ayaw na yung ka-discourage, no? Try until you succeed, no? Ang atong magtatampo karong adlaw si Baby, ha? 28 years old, taga Barili, Cebu. Wow, Barili, ha? Daghang kitag mga kaila diha, mga Kausing family, maayong pagpaminaw. Tanudra family, mga Paras, mga Alquisalas, no? Daghang tag mga kaila da sa Barili, Cebu. Nindot ba kayo yung abukado diha na malabyan na to diha sa daan. Daghan ko kapalit diha, no? Ngayong pagtindan nyo diha na maligyan abukado, mga prutas diha sa dapit sa Barili, no? Ayong pagpaminaw nyo diha, no? So, sumanat sa nabati na to kina sa drama, ang problema ni Baby kay katulon na makuhai. Ang ikaduha niyang ginabdos, niabot yun og 6 months. Matag mo nabdos siya, hilantan siya. Taas nga hilanat nga moabot yun og 40 ang iyang temperatura. Og magsakit ang iyang kilid nga murag ang iyang right and left ovary og hangtod nga di na siya mubati nga mulihok pa ang baby. Pag abot sa ospital, wala nagyoy heartbeat ang bata. Nanabdos og ikatulo. Nag-spotting og 13 days og nakuha lang gihapon. Ug hangtod karon bisan giunsa na nila pagpaningkamot nga mo mabdos og usab, wala na gid siya mo mabdos pa. Sumao na ang atong nabati ganina sa problema ni Baby nga taga Barili, Cebu. Okay, maningkamot gyud ko ani Baby bisag dili ko ubigay niya. Manghinaot ko makahatag ko nimo sa sakto nga tubag. Unang pangutana ni Baby, unsa man kahay posibleng hinungdan nga malaglag man yun ang bata sa akong sabakan. Dili man sila magdugay. Dautan ka ko og matris. Daghang mga hinungdan be, no? Na ay gitawag na to og genetic, no? 50% sa mga baby nga dili mo reach term na ay genetic reason. So mo nang musuggest ko kami mga doktor nga naon tay genetic testing, no? Ang fetus nga nagtubo da sa mong tiyan medyo may pagka magkalawm-lawm ni siya nga procedure pero
kinahanglan din siya. Another factor nga no nga dili gyud mo reach term ang baby nga naa sa imong tiyan is anatomic, no? Basin ang imong uterus dili siya ideal or adequate nga mo contain nga mo kanang accommodate sa nagdako nga fetus basi gamay ra or naabay anatomical problem. Anatomic meaning sayang structure sa imong uterus sa ilawom sa imong tiyan, no? Another reason is environmental, no? Mo ni usas mga rason ngano nga naay mga baby, may mga mama nga di good makakuan og baby makaabot og 9 months. Another reason is endocrine. Basin og diabetic ka o na kay thyroid problem, no? Mo na nga maglisod gud ka og abot og term sa imong baby. Another reason is immunologic. Kining gitawag nato og APAS, no? Naman sa bilog APAS. Dili ni APAS lahog ha. APAS bot pa sa botani, anti-phospholipid antibodies. Ano siya related ni siya mga blood clot diha sa uterus. At least kuan ni siya makakos against unexpected death sa baby diha sud sa uterus. So ako ikasugyot nga very strongly is that musduol gyud kag ubigay ni ani, no? Another reason nga nung dili mo dako ang baby is posible nga naay infection while nagbuntis ka. Ubigay ni gyud bay ang duulo nimo. Nasa barili murag naman si Doktora Intensa diha nagpractice dapit. Oh, Molbual, barili diha sa kuan. Badyan, mamong iriyaha siya na siya diha. Ba na mga ubigay ni nagpractice diyan dapita sa inyo. Ubigay ni ang imong duolon ingna lang nga doktora gi-refer ko ni Dr. Rini Obra kay mao lagi na dili man mo abot og term mga akong gibuntis, no? Okay, so ikaduhang pangutana. Hilantan ko nga tag 40 gyud ang temperatura kataas. Ang akong hilanat matag kamabdos na ako ug magsakit ang duha ko kakilid murag ang right ug left ovary nako nganong ingon ani man kataas ang akong hilanat kung mumabdos ko. O mao lagi na naay kumunab kung maghilantan ka meaning naay infection going on. Kay kung magka-fever ka akong balikon mo ni siya tilmadon nga naikagaw dang dapita, no? So posible ni siya related ni siya imong previous nga mga miscarriage sa una, no? Naay nabilin tingali diha nga mga fetal parts wa ka ma DNC, no? Wa ka maayo pagka DNC na nabilin nga fetal parts or placental tissue. This could be the source of infection in your succeeding pregnancies. So mo na nga duol gyud kag ubigay ni diha sa barili. Okay? So ikatulong pangutana. Human ko kaduha makuhai, wala na gyud ko mabdos pa og balik. Hangtod ba kini kay nadaot naman ang akong matis nga nakuhaan ko kaduha. Di na gyud ka ako mabdos og usab. Amo nabdos pa ka og usab. Oy, pa-check up lang gyud ubigay ni. Kay kanang pag-abot nimo dito sa ospital, i-ultrasound ka o masuta kung unsa may makita dito sa sud sa imong ovary, no? Bata pa man ka, 28 years old pa man ka, dako pa kag tsansya nga monabdos as long as you have a healthy sex partner, no? Na sakto sa lang yung sperm count ug ang timing ninyo sa inyong sexual contact. So ayo lang give up, no? Kay basig mathatagan gyud kag baby later on. So balik ko na ko sa mga kadaghan, duol kag ubigay ni para ma-work up ka, matan-aw dito sa imong uterus nga ano nga yun ang problema nga paghilantan man ka. Basig na nabilin diha wa makuha tanan pag una nimong miscarriage, no? Ikaupat ug katapusan nga pangutana. Unsa magay akong buhaton aron munabdos kog usab? Ug kun puhon munabdos pa kog usab, unsa pa may buhaton kong pag-amping aron nga dili na mahitabong makuha pa ang akong anak. So mao lagi to akong giingon nga kinahanglan nga magpa-close monitoring ka sa imong ubigay ni diha sa barili. Doon man ang barili ba mo? Aron pwede manggali kag mo ari karkar may dakong hospital sa karkar. Nama mo hospital sa barili. Diha pag ito na asay akong migo sa Henry Calido. Botog na pa baka karon sa diha. Pero di ba? Di sa Sugbo, ora man ang barili sa Vicente Soto. Naidaghang mga ubigay ni diri sa Vicente Soto, no? Na makaatiman nimo ug maka hatag og sakto nga
diagnostic nga procedure, no? Okay? So, gikan sa Chunghwa Hospital Pediatric Alumni Association, wala gyud ko mo sa pabakunahan ang baby, ha? Wala gyud ko mo nga pabakunahan ang baby. Kung naa na kay baby, no? Kay para nga malikayan ang mga sakit-sakit later on. O sa mga kausapa, maayong pagpaminaw, akong balik-balikon yun, no? Sa mga Kausing family, Tanudra family, Paras, ug Alquisalas family, ug uban pang makailan nato diya sa Barili. Alright, so hinaut ko nga, aduna na sa kami nagkutlo nga magpagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra, maningkamot lang gyud ko makahatag og kolor ug kinabuhi sa inyong mga sulat-suliran. Dili mangluod or maulaw ng padala sa inyong mga sulat-suliran kay kitang tanan na ay suliran. Why exempted ani, why may laki ani nga ako problema first. Baka kon ka. Tay problema tanan, ha? So gikan ka na mo diri sa Radio Mindanao Network, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong adlaw.